For this video bayot asa bayot buang guys na napod kay kabaklay na pod kay moadto na pod mig bukid guys kay manguha na pod mig kuan kan kay mito bitaw bayot manguha mi anak kay mo na mo kuan nang buka na mo gatas bayot ug ice so bayot ang lakaw mi kauban ako kung mga igagaw bayot so duha ra yun sila bayot kay maor may mukat-kat ang laki bayot ang kani isa ka bay bayot mo ni mag video na ako bayot so nanguha mi kay mito bayot so padulong namin dito sa kuan kay mituan kay na agi pa mi ani naghagdasang bayot daghag manggahan bayot so magpakuyog jud nila bayot kay walay mukatkat bayot so lisod pud ako mukatkat ang gwapa ninyo nga bayot so dili jud ta pwede mukatkat bayot kay basay na di ta kabalo muna og charot so hapit na ni bayot kana bayot umauna na siya bayot so hapit na jud ta konting test na lang makauli jud mi kay mito ani kay bahala gilibon among agi paa paa ha so mauto bayot nakakuha na siya bayot si Portia ray kakaon bayot kay kitalawan doon niya bayot kung tamis pa bang kay mito bayot kay sila ray kakaon ako wala jud ko kakaon kay wala niya ako mukaon ka na ngibot nga na jud gatas bayot kay nay sok na po mi ato dito bayot dito na po mi sa pikas kay mito an bayot kay sok tani kalibunan bayot bahala na dang kalibunan bayot bat sa makakawa lang jud kay mito bayot so nangadahangan kami diri bayot kung aha mo kaon bayot kay daghan jud kay mito diri bayot so nagbaklay na po mi bayot kauban sa bayot ang bayot kapatugan na pukat-kat dira bayot na kat talisod sa dita kabla mo kat ani nga taga bukid ta niya diri kanetong kadak-an kawatan kita sa kay mito sa una hindi ka kabla mo kat ani sus sayo na kayo day so maulang ni ang mga ka-video bayot nga ang photographer bayot nasa ubos ang cellphone nasa taas bayot so naan ako sa taas bayot ang mao ni ang view sa taas bayot parting ninduta pwede mo di magtambay ka magipambulagan mga uyab diri ra mo tambay dili mo dira sa lodging house charot so naan ako diri ano jud ko kay mito lisod sa Yay, tagak ako ha, sala. Ayaw, kat dira na ka, oh. Sige. Itaga ka ginako. Ay! Wala. Ay! Nabali! Ouch! So, mauto bayot. So, mo na jud to na napapadiri ako na pinikaon ako sa ubos bayot. Nikaon ko kilisod sa pating lamias ka kay mito bayot o mo ni among kuha bayot o na lami kay si bayot dagan kay mi kuha bayot o kula ay color violet na apoy color green. Pas klase naman kay mito bayot o dagan kay bayot o lami kay nimo so nangulit na ta bayot kay man na matagpanguha so mangulit na jud tali sa mo unsa pa ta dito. Oh, so nabuta ta diri sa balay so mo na nato sigo. Maghimo na ta ani bayot so let's go pagkana na to sila bayot atong maamog suon bayot o pagkahimo na to sila lisod po sige sila pag nalbaho diya kita dili na to himuan sila charot so himuan yun na to sila bayot himuan na ko sila bayot sige sayo hikay sayo so mauto bayot hapit na jud tanaman bayot so hapit na jud ni siya mahuman kundi kuan makakaon na jud ta so gibutangan na jud ako gatas bayot hay lahi ako nahuna sa gatas bayot ay nakarimim na ko ninamduman ng gatas bayot Diyos ko kanilang igat ta bayot muna na bayot so mga una ta bayot lami kaayo bayot mahal naman basta ang gatas bayot kapag magulo na ang mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Sa isang sulyap
Tila